Palihog manindog ang tanan, alang sa pagampo sa Angelus. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo, mipahibalo kang Maria. Unang konsalalan sa Santo. Magimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang ginumana kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo kayo makasala, karang sara sa mga kamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matumaninig nato sumala sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan manusab mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo kayo makasala, karang sara sa mga kamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Umpiyo siyawan ka nato. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan manusab mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo kayo makasala, karang sara sa mga kamatay. Amen. Himaya, iampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Maraming tako sa mga gisaan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibukbo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa cross, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sigdan grace gahapon sa mga katuigan ng lagatapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ito na to karon ang mga awit sa himaya. Pamakpakita ug maninggit kita sa kalipay nilabihan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adlang tanan. Himaya, Wisay Maya, himaya sa Amahan. Himaya, Wisay Maya, himaya sa Amahan. Alang sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan niya. Manasab kanimo. Ay so ng misa, ring ikasiyang mga binamas Sacred Heart of Jesus, offered by devotees of Sacred Heart of Jesus. Hang kita maandam sa pagsaulog ni Santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Kaloy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Ginoo. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Ginoo. Magambo kita. O Dios nga makinaadmanon o mahigugmaon,
tinubdan sa tanang kaayo. Ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran, pagagaka ang among mga buhat ya sa imong dalan sa kadaid. Kini among gipangayo dagiti among Kristo ang imong anak. Nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa gipasuguan ni Akab ang tanang katawhan sa Israel o gitigom ang mga propeta ni Baal didto sa bukid sa Carmel. Ug si Elias miduol sa tanang katawhan ug miingon, nganong dili man kamo makahukom kun ang Ginoo mao ang Dios, simbaha siya. Apan, kun si Baal mao'y Dios, siya'y simbaha. Apan ang katawhan wala gayud motubag kaniya. Unya si Elias miingon sa katawhan, ako na lamay nahabilin sa mga propeta sa Ginoo. Apan ang mga propeta ni Baal, upat kagatos og kalimaan katawo. Ihatag kanamo ang duha ka turong baka, adto kanila ang usa, aron ilang ihawon og lapa-lapaon, og itungtong sa sugnod. Apan kinahanglan nga dili kini daigan og andamon ko usab ang usang turo og ipahimutang ko ibabaw sa sugnod ug dili usab daigan, ug sangpiton ko usab ang ngalan sa Ginoo, ug sangpiton nila ang ngalan sa ilang Dios, ug sangpiton ko usab ang ngalan sa Ginoo. Ang mutubag pinaagi sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Ug ang mga tao miuyon, unya si Elias miingon sa mga propeta ni Baal, pagpili kamog usa ka turong baka ug andama ninyo kini pag-una kay daghan man kamo, ug sangpita ang inyong Dios nga magpadala siyag kalayo. Ug gikuha nila ang turo nga gihatag kanila ug giandam nila kini, ug gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, O Baal, tubaga intahon kami. Nagsayaw-sayaw sila libot sa halaran nga ilang gihimo, apan wala gayoy mitubag. Ug sa pagkaudto, si Elias mibugal-bugal kanila nga nagkanayon. Kusga pagsangpit, kay tingalig na malandong pa siya, o tingali may gilakat o natulog ba, o kinahanglan pukawon, o mikusog sila pagsampit, o gisamad sa mga nila ang ilang lawas, pinaagi sa mga espada, o bangkaw sumala sa ilang nabatasan. Ug sa pagkapalis na, nagpadayon gihapon sila hangtod sa panahon nga ihalad na ang ginabiing halad, apan wala gayoy mitubag kanila. Unya miingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, duol kamo kanako, ug miduol kaniya ang tanang tao, ug giayo niya ang halaran sa Ginoo nga naguba. Unya nagkuha si Elias og napulog duha ka bato, sumala si gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob nga maoy gisultihan sa Ginoo nga nag-ingon, Israel, maoy imo ngalan. Ug pinaagi ni ining mga bato, naghimo siyag mga halaran sa ngalan sa Ginoo. Ug naghimo siyag usa ka kanal libot sa halaran, ug ang kadak-o niini kasudlag
ug kawhaan ka litro nga tubig, ug ipahimutang niya ang sugnod, ug gilipa niya ang mga baka, ug gitungtong sa sugnod, ug miingon siya. Punag tubig ang upat katadyaw, ug bukbui ang halad nga sunugonon. Ingon man ang mga sugnod, ug miingon pagayod siya. Bukbui pa ninyo, ug gibukbuan na usab nila, ug miingon na usab kanila si Elias. Bukbui na usab ninyo sa ikatulo kahigayon, ug gihimo nila kini, ug misanap ang tubig libot sa halaran, ug ang kanal na puno usab sa tubig. Sa paghalad sa ginabii nga halad, si Propeta Elias miduol sa halaran, ug miingon, O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ipakita ni ining adlawa nga ikaw mao ang Dios sa Israel, ug nga ako mao ang imong alagad, ug naghimo kikining tanan tungod sa imong sugo, tubagain taon ako. O Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw, Ginoo, mao ang Dios, ug nga gipahinulsol mo sila. Unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo, ug giut-ut ang halad nga sunugonon. Ingon man ang mga sugnod, lakip ang mga bato, ug abog, ug nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita niini sa tanang katawhan, nang hapa sila, ug miingon, ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo lamang maoy Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, Dios, kay nagadangup ako kanimo, nagaingon sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug ang akong kupa, ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako, bisan sa kagabion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kalipay diha sa imong atubangan, sa mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Bantayi ako nga walay kabilinggan, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Alleluia, alleluia, wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia,
Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Munasab kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa mga tinunan, ayaw ninyo hunahuna nga miyani ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Di man kini, samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sayloan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay bahin sa kasuguan o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa kingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o pagtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa kingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygan ikaw, Kristo. Mayong gabi, Independence Day. Happy Independence Day. Hope and happy. No? Ito ang paggagawas nun nga nasod sa Pilipinas. Napasab nga how independent are we. No? Speaking of politics, so sa ito ang pagdumala sa nasod. Tapos sa Ginoo itong mga public officials nga mahimo sila suma sa lahang opisina nga kita ilahang alimahan constituents. Hinuon ang nang pagbasa o sa gayud ang gugma o kaluoy sa Ginoo kang baal o kang usa ka pagampo nga ang Ginoo gayud nidapig sa katawhan nahimong kayo nahimong gayud tungod sa pagampo pangalyupo, proof of God's love, of God's mercy. Mao na nga diha sa Ebanghelyo, nga wala gayoy masaluan nga balaod sa Ginoo ug kaluoy diha sa mga pagtulunan sa mga propeta. Tungod kay ang gugma sa ang balaod sa Ginoo gugma man. Gugma sa isig ka tawo, gugma sa ato ang silingan, o gugma sa atong banay pamilya, isip gimahal sa Ginoo. O kita sa mahigugmaay. Kay gugma man naginang pasaylo, pasensya, pailog. Mo kanang Sacred Heart of Jesus, no? Ikalima kasiyang mga nobina karon napasabot nga ang atong gihimo, atong gibuhat, atong gisubay sa kabuton sa Ginoo, bisan tamayon ta o hadlokon ta uban pa tungod kay kana atong gihimo sa pagtuo, paglaom, pahigugma sa Ginoo. Hinahot ta. Manindog pagampo sa katawhan. Magampo kita ato sa Dios diya sa nyanang hiniusang bugkos sa pagka matinud-anon. O kita moingon, Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ngang Santo Papa ug ang mga kaobispuhan pinaagi sa ilang pagpanudlo ug sa ilahang pagkinabuhi, magdasig sa panon aron mosunod sila sa kang Kristong paagi sa paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga mas hingusgan ang mga pagpaningkamot sa kalinaw ug pagsinaptanay sa banay sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga minyo makasinati ug kainit sa Dios nung gugma, diha sa ilang pagtiayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran, madasig pinaagi sa makahupay ug mapasaligon nga mga pulong sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga matuuhong mitaliwa na, makasudong sa mga butang nga wala pa makita,
sa mga mata, ug wala pa madunggi sa mga dunggan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalimhugi ang among pagampo. Yung tanan among gipangayo, tan Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panubino nga busayota. O ginamasa kamo sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kanang hamon. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang to sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo, arong ako og inyong sakripisyo, daw samahan nga makagagahom sa tanan. Duwatan tayo Ginoon sa kapisogi kayo sa imong mga kamot, alang sa dayo pagkamay siyang ngalan, alang sa kapuslanan o sa tibugyan santos nga simbahan. O Ginoo, tanawa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diya sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo kan Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ay no mga kasing-kasing. Amo nang ibaya ang Diyos Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay o makagahom sa tanan. Angay matarong gayon pasalamat kami kanimo. Kanunay o sa tanang dapit dahil ni Kristo nga imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong pinagkaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang mananubos nga imong gipadala kanamo. Siya na imong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo og na imong tao kani Maria nga ulay. Tungod kanamo milupas sa krus aron mabuntog sa kamatayon o pagparayag sa pagabanhaw. Sa ingong gituman niya ang imong pagbuot o pagyan niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo ug busa uban sa mga anghel magsas kami nagasangag sa among himaya diha sa among pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahoman, puno ang langit o utang sa iyemong himahayag. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa imong mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kagalingon, mikwasyag pan, pasalamat kanimo mipikas, mihatag sa mga tinun-an og miingon, dawata kini og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, nahuman ang panihapon, mikwas siya sa kalis. Salamat kaniyong pag-usap, mihatag sa mga tinun-an og miingon, dawata kini, kay kining kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay kasabudan, ang dugo ang iula sa mga tao, ang mga sala, mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo, siya mo balik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Kristo, halad kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Masagugban Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, yang kaabag ng mga Obispo, o sa tanang mga pari, may suong nga nangamatay, labi silang mahal sa kinabuhi. Manadag sa imong kaluoy, dasan trabag sa kayag sa imong naw. Kaluoy kaming tranabang kang Maria, uban sa Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubutoon, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikang daygon, o amo kang himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatara kaniyong rahong amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanhangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Magambog sa amahan, kagita iyang mga anak, o sa payosa, sa kasimbahan. Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan. Huabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pabot, dinis sa'yo tamayngon sa langit. Ang kalano na mo sa matagad lang, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinulwa-luwas sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami masusang dautan, dahil sa mong kaluoy, ay Kristo nga mong manunubo. Kay mo man ang gingharian, hanggang mo gang imaya, hangto sa kahangturan. Ginoong Kristo, sa apostoles, ang kalinaw, Ebanghelyo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo sa kanunay, manaakan ninyo. Nasab kanimo. At pagkita itong panag-igsuunay. Peace, kalinaw, panagdait, peace, peace. Kordero sa Diyos, kanang guwagtang sa masalas kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kanang guwagtang sa masalas kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kanang guwagtang sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimao si Kristo, ang nagawagtang sa sala sa kalibutan. Rakatagdapit ang Kordero sa Diyos. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong magkatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, o magpahamutan kanamo diya sa dalan, nga magdala nga na kanimo. Kinamong gipangayo, dahil Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Ang Diyos nalipod kaninyo, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa ato ng nahalad, ang kalinaw, ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Sacred Heart, O Love Divine, do keep us near today, and make our hearts so like to thine, that we may wholly be. Heart of Jesus here, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always thine.